4 sa hapon matapok na to sila. Their family, kaya kung padesisyonon sila kung magpabilin ba sila diha o ato ba sila relocation site ang among gi-offer sa ila. Okay. So kini maong mga balay, mga light materials no, mga kahoy lamang ani. Light materials nang dili siya concrete. Paspas kayo ang pag sa napo ba siya gasugod kap no? Paspas kayo pagsaka sa Gikan sa na po ang istorya man gud wala man gid po diha kun ako na interview ang bata ikaduha. Ang bata mo ra na trauma nga mo ilang gitudlong nga dito kasugod ang sunog. Mo nang ako untang gipangita kay kung istorya man ako hilabtan. Istoryahon lang siya ug naunsang kahitabo. No, gitambagan po sa atong ahensya, mahimo kapitan ayon na lang pud kay basi matruma ang bata. Simbako na lang pod. Ang hitabo gahaling daw ang bata kay maglungag, no? Dahil pag human na to, paghaling gibiyaan ang linungag, yun sila og ang balay. Pag silaob sa balay dili na makaya sa bata, nidagan gahilak, hintulbong ang kalayo, gihapak pud sa hangin, nitakod sa pikas balay. Mura Takod paspas sa pikas balay, paspas kay nisaka ang kalayo. Pero ang 22 o 25 household nga nasunog, mga almost 30 minutes ay palo na nahugpa ang kalayo. Okay. So kadaghanan sa mga nabiktima sunog masubanin ni sila. 100% sir. Wala yung may Bisaya dihang Puruka. Namay mga Bisaya dire, mga Bisaya pero dili kayo daghan. Butang ko murag naa sa mga 4% o 5%. Kadaghanan man yung masubanin na dyan. Kap, unsay ipaabot na lamang nimo labi na sa mga tigpaminaw na turon nga naminaw pero na yung mga malumong kasing-kasing no, nga nagpaminaw labi na sa panginahanglan ni mga nabiktima sa sunog. Hanyo unta ko kung dunay mga malumong kasing-kasing diha sa atong mga kaigsoon nga sobra-sobra sa ilang kinitaan. Bisan pang school supplies na lang kay ang mga kabataan gikan sa preschool paingon sa college nga naa diha nga purok nga naapektahan sa mong sunog. Antod karon wala ka eskwela, mikan kay ang ilang uniform ug mga